kung ipanugon sa tao nga himatyon ang usa ka butang, ang nahibilin nga buhi murag mutuman gyud, no? Mugta na kanang last will of testament, importante kay na bisan ang balaod mo respeto gyud ana, no? So ang katapusang tugon ni Hesus nga ang mahimong inahan sa iyang tinun-an mao si Maria. Nya namatay dayon siya. So di na pwedeng usbon. No? Nya ang tinun-an nga mao si Juan kaning nagsuwat ani, igsuon to ni kaning atong patron Santiago. Hibaw mo? Awa mo kibaw, nagsuon to sila. Ano hibaw lagi mo? Sa ato pa si Maria didto ni puyo sa balay nila ni Santiago. Amo na ang una sang pagpakita ni Maria isip inahan nga manalipod siyang anak diri sad ni Santiago tungod anang kanasang iyang titulo nga Birhen sa Pilar. Buhi pa si Maria adto, tipon pa siya ni San Juan, nya si Santiago ni ngadto mas Espanya kay didto siya nagmisyon, nya mura man siya didto nakuyawan kay patyono naman siya. Nipakita si Maria gatungtong sa haliging bato og niingon padayon kay ang imong pagtuo mulig-on sama ni ining haligi. Og tinuod gyud nalig-on ang pagtuo ni San Juan og naputol iyang liog. Mao na siya. Muna ang simbahan mauna ang anak ni Maria. Ang simbahan mauna ang lawas ni Hesus. Ang simbahan mauna ang bag-ong kaliwat. Kay kadtong daang kaliwat nga gihisgutan diri sa unang pagbasa, kay ang una manggong inahan sa katawhan mao si Eva. Matud pas unang pagbasa, hinimo gyapon tos Ginoo gikan to sa kilid ni Adan. Nya kini sang simbahan namugna sa ni kuno sa atong doktrina, namugna ni siya gikan sad sa kilid ni Hesus. Kadtong nibuhagay ang dugo og tubig, mao man to ang pito ka sakramento nga maoy nakahimo natong simbahan kay inig bunyag nato mahimo man tang membro sa simbahan. Di kita mabunyagan, dili pa ta membro sa aning bag-ong simbahan nga gitukod ni Kristo. Sige, di na lang ta anak kay technical na kay nastanan, pero ang importante na ang simbahan anak na ni Maria. Nya diri sa unang pagbasa, ang bitin kadto si Satanas, ang yawa, maoy nipatay sa unang inahan. Iyang nitintal ang unang inahan. Mauto nga bisan unta didto sila sa paraiso, nalabay gid sila dinhi sa kalibutan, ang walog sa mga luha. Mo ni kaning atong kalibutan karon, duna na ni dinhi duha ka inahan. Ang inahan nga nakabuntog sa bitin ug ang inahan nga biktima sa bitin. Lingya imong tupad, ing nakinsay imong tinuod nga inahan, ing nakadtong nakabuntog sa bitin o ang biktima sa bitin. Kinsa dinhi ang way sala, taas ang kamot. Naman kaysa. Pasabot ana, tuwa ka sa inahan nga nabiktima sa bitin. Ngano nahadlok man mo? Nga mao man ay kamatuoran, ngano man sad mo ni isa? Kena sala. Hinungdungan na nato nga kada nato himog sala, mamembro na ta sa kaliwat sa inahan nga biktima sa bitin. Mao nang duna ning sakramento aron makabalik ta ngadto sa atong inahan nga nakabuntog sa bitin. Ingon ana kabuutan ang atong
Ginoo ug ang atong inahan, naa ang sakramento. Maobitang do na ta dinhi mass wedding kay kanang mga nagpuyo-puyo biktima na sa bitin. Nya ang makawagtang raan ng ilang sala nga pagpuyo-puyo, ang sakramentos kaminyoon ang nakaapan kay di gyud magpalista. Porting daghana dinhing gahimog bata nga way mga kasal. Oh, luoy kay ba? Muna karon, kinsa naman karon ang gitawag na bag-ong kaliwat, bag-ong anak ni Maria. Dili na kadtong Adan og Eva nga perfect, nga immaculate, kung dili kadto ng kamaong mo gamit sa 7 sacraments. Muabil ba? Kanang kamaong mo hinulsol sa sala. May mangutana ko ninyo, di man kay mo daghan din hiron. Kinsa ninyo nga sugod karong orasa, musaad na gyud nga dili na magpakasala. Tas kamot. Ana ba? Isa ba? Isa. O kanang wa mo isa, pasabot, mukuyog yun musbitin. Ha? Mao na inyong gusto? Mukuyog yun musbitin? O, kamong ni isa, congratulations, pwede na mo mga matay. Pero kamong wa mo isa, daghan ra ba kay diri wa mo isa? Unsa may desisyon gid ninyo? Mukuyog musbitin? Karon ra ba diri sa ato sa nasod nato, masimbahan man or gobyerno, nagsige biya tag away-away. Kay matud pa ni Kristo, magdinumtanay gyud ang kaliwat sa bitin ug ang kaliwat ni Maria, ang kaliwat sa babae. Magdinumtanay, sige tag-away. Nya si Kristo ra ba say nagsulti, ang mag-unay away mahugno. Ang pamilya nga mag-unay away mahugno. Ang gingharian nga mag-unay away mahugno. Ug ang nasod nga mag-unay away mahugno. Tanawa karon ang atong nasod. Nag-away ba o wa? Purting awaya gyud. Nya tanawa unsa na rin hitabo sa atong ekonomiya. Wa ra ba kay nihisguti karon? Ang gihisgutan ra ba karon unsaon pagdakop si Bato de la Rosa? Unsaon pag-ilis ang bag-ong liderato sa Senado? Mo na ro ilang sikat kayo kadtong pinusilay or sinalbahay dito sa Senado. Mo na ro sikat kayo. Pero wa hisguti nga atong ekonomiya nitibugsok na nga atong peso 40 ang gamayag value ikumparar sa dollar 60 na kapin. Nga wa na tay mga investors sa atong nasod. Wa na hisguti. Ug ang atong utang 14 ang dakua, 19 trilyon na. Unsaon pagbayad? Nga wa man tay mga investors na. Foreign investors, hasta ganing atong tourism, purting pagkatibugsuka, gilupig na tas atong mga silingan ng mga naso dinhi sa Southeast Asia, wa na hisguti. Og labaw nga wa hisguti karog maayo, nga trillions ang nawa sa atong kwarta, nagikawat sa mga kawatan sa atong nasod. O kinsa ni sila, why nagukod nila. Kay kanang ilarong gigukod, gimanhunt nila si Bato de la Rosa. Matod pa ganis balita, katawa lagi ko, 200,000 kapin ka mga law enforcers ang gitagaan karon og kuman sa DOJ aron pagpangita ni Bato de la Rosa. Kay aron ma-implement gyud ang warrant of arrest na gikan sa ICC. Dili to warrant of arrest gikan sa atong korte, gikan sa ICC. Unya kaning ICC nga warrant of arrest para ni Bato de la Rosa, duna pa ni pending nga petition questioning sa iyang jurisdiction tuwa sa Supreme Court. Ang Supreme Court murag karong adlaw. Karon May 25, basin karon mopagawas sa ilang judgment kung doon na ba'y jurisdiction ang ICC aron dakpon
si Senador Bato ginamit ang maong warrant of arrest. Gi-arguhan pa na sa Supreme Court og sa akong nabati niadtong oral argument nila niadtong niaging adlaw kanang ilang senior associate diha justice nga si nisikat man aron kay siya may tigsuwat anang mga mahug og anti-administration nga desisyon si sana Leonin. Sa ilang oral argument simple kayo ang pangutana ni Senior Associate Justice. Giingna niya ang mga lawyers na nagpadala ngadto sa ICC kanang ning claim ba nga ang ICC doon na jurisdiction sakop to ni Trillanes, former Senator Trillanes. Kisa to nga mga lawyers si Conti ba to kisa to mga lawyers. Ang pangutana ra gyud motuo ba ka na ang atong justice system sa nasod effective and operative? Too. Nya nganong doon na pa may panginahanglan sa ICC na active man ta dinhi. Ingon siya kuan manggod kanang dili na question sa korte ang mga biktima manggod sa AJK kay related man ni sa kaso ni President Duterte ang Kang Bato. Ang mga biktima manggod sa AJK maglisod sila file o kaso dinhi sa nasod nato kay dili kalihok ang korte. Insya sunod sa pangutana do na by inability sa atong mga korte para muhir ani mga AJK. Ingon siya insya do na by refusal sa atong mga korte including sa Supreme Court sa pagdawat ani mga kaso nga AJK. Isa unsa may kapuslanan nganong adto pa man gyud sa ICC you mean to say muanhi ang ICC para maoy mag-hearing dinhi isa dili sad ipadala lang nato ngadto ang atong tao diha dapita ang dako kayong question. Active ang atong justice system, functional ang atong mga korte, hapil ng Supreme Court kay insulto ba na sa atong mga justices sa Supreme Court nga ingnon nimong inability unable nga muhir aning AJK related to President Duterte and Bato de la Rosa mo nang ipadagin sila sa ICC kay only ICC can find justice sa biktima sa AJK. Mo to ang giklaro sa wa pa sila gipagawas pero sa ila lang argumentasyo ba ako di man ko lawyer, civil lawyer, canon lawyer raman ko. Sa ila lang argumentation klaro na kayo nga ni-claim og authority ang atong korte dinhi sa ang atong Supreme Court nga dili na taangay hilabtan. Doon na pag-i-mention dito si katong justice sa si Leonin nga do you mean anang imong pag-ingon nga ang ICC makatabang yun sa mga victim sa AJK? Murag ingon ani pagkasulti ba? Do you mean nga ang atong justice system dinhi secondary lang sa ilang mga judges dito? Insa dili sad, insa because it's an insult to us. Ni agree po siya. Pero ang balik na sa pangutana, unya nganong man kinahanglan magitang ipadaha ngadto sa ICC? Mo nang dili matubag og nganong nagpadagan man ron og 200,000 kapin ka mga law enforcers pagdakop ni Bato de la Rosa para ipadaas ICC nga ang Supreme Court wala pa man makadesisyon. So ug akong tan-awon karon sigon sa akong pagsigig timbang-timbang dihaan ng mga social media, sa mga comments, sa side diri speakers diri. Ang nagkahiusa karon nga nag-away Marcos Group o Duterte's Group. Nabilong gani kas Duterte's Group, ang imong kaso magpatong-patong. Mabilong gani ka sa Marcos Group, wa kay kaso. Musulti gani ka against sa Marcos Group, perte ni mong kaso. O mo na, nanultim na las Bato, silas Marcolita, sila si Escudero, sila si Villanueva, Jinggoy. Perting kaso nila karon. Pero di gani ka musulti
Awa kay kaso. Mga igsoon, ang atong nasod gitawag natog motherland, inahan. Si Maria gustong mo manalipod sa atong nasod. Mauni ang atong inahan. Kung wagtang na ang atong kaugalingnan ug maguba na ni mahugno ning atong nasod tungod aning ilarong away-away, ang hustisya sa atong nasod pakialaman na, sa Tagalog pakialaman, hilabta na sa mga tagalaing nasod, ug ang ila ditong hustisya maunay i-impose diri sa atong hustisya. Unsa may tawag nato? Ulipon. Unya karon kay ang dako kay natong problema kana mangyong nangawagta nga kwarta nga trillions. Ang mohisgot ana unya mo pinpoint og tao nya mabilong dito sa Marcos Group, kasuhan man dayon kinsa may musulti. Kinsa pa may mo pinpoint. Nya kung dunay musulti against sa mga Duterte's group, moingon lang na ako'y ebidensya anang iyang confidential fund, impeachment man dayon. Tagaan man dayon dakong pagtagad. Na ako'y ebidensya nga kanas Bato de la Rosa, kauban na ni Duterte, President Duterte, kasuhan dayon, tagaan day guaran. Pero nga musulti nga, di ay mga malitang kwarta among gideliver ni Kuan, among gideliver ni Kuan, among gideliver. Ang nagsulti anak, mao naman hinoy kasuhan. Nya kadtong gihisgutan, dili kasuhan. Kung mauna ni ang atong justice situation sa Pilipinas, maluwas pa kata. Pero padayon lang yapon tagbaligyag raffle ticket. Dili ta mo surrender. Kay doon na bayay kamot sa Ginoo nga naglihok para sa mga taong nagpadayon sa pagsunod kaniya. Og ang pipila ka mga kamot karon sa Ginoo nga nagpakita sa Senado, kay ang Congress, nakuha naman ang Congress, kauban naman sila sa Executive Department. Nya Executive Department, naana nila ang Police, NBI, DILG, ug uban pa si IDG, so ila na. Nya ang Congress, ila na sad. Ang nakaaligre sa Senado, kay dunay nikalit og tumaw, nga wa nila makontrol kanang gitawag ro nila og the Brave 13. Tungod atong pagkalit og tunga ni Senador Bato de la Rosa atong pitsa 11, nailisan ang liderato sa Senate, og karon ang naglingkod sa Senate giatake nagmaayo sa executive og sa Congress, kay ilan ng taktakon. Ang nakaapan lang sa Senate kay ang minority ni atake sa majority, wa sila magkahiusa. So muna ang pangutana karon, kanusa ka na maka sustenir og barog ang gitawag natog Brave 13 nga nagpungasi namang ilang mga kaso karon. Nya ang kanisang bag-ong minority, kauban nilang Senador Soto, nilang Lacson, sigig paningkamot nga mabungkag na ginang bag-ong nilingkod, pila pa lang kaadlaw nilingkod, bungkagon gid nila kay nabati kuno ang naong sa Senado. Ambot nindot mang naong sa Senado sa una, naway hearing-hearing sa flood control, wa nay hearing-hearing sa mga trillions nga nawa, ambot nindot baka tutan-awon ilang naong. So naay gubot karon sa Senado. Ang ato na lang paglaom ang Supreme Court. So far, ang Supreme Court wa pay bias natong nakita. Balaod yun. Ang Supreme Court karon so far sa akong nabatian, gipanalipdan gid nila ang Philippine Constitution. Kay ang Philippine Constitution mao na ganay atong backbone. Pero og atakiho na sa ng Supreme Court unya, makapiog baka sila. Kay sa una ra ba giatake ang Supreme Court, gi-impeach ang Chief Justice. Unya sa i-impeach na sa niya ng Chief Justice, pangitaan na sa nagmanga apan. Nya ari ra ba magsugod ang impeachment sa House of Congress? Malusno gyud. Gamiton ang gahom.
Og simple ra kayo ang akong analysis, kinsay mo violate sa atong Philippine Constitution o sa atong justice system, maunay mga membro sa bitin. O kinsa tong muhigugma sa atong justice system sa Pilipinas o sa atong Philippine Constitution, maunay mga anak ni Maria. Kay ang bitin, mupaak gina, mupatay gina. Si Maria naghatag og kinabuhi. Bisan namatay iyang anak, naghatag siya kinabuhi. Pero ang bitin, mupatay gina. Munang daghan yung nangamatay nato sa flood control nga way klaro, sa kagutom karon, sa mga drugas karon, daghan na sang gipatay sa mga drug addict, sa insurgency karon ana say mga ambush wa nay kuan nangamatay na, mga matay kita basta ang bitin mo'y muhawd. Katapusan na lang lingi sa imong tupad ing na pamimbro kas bitin og sayon ra kayong ilhon ang membros bitin, ang dili mo palit og raffle ticket, membros bitin, kay naa ka nahigugmas kwarta, pero ang magsigig palit, congratulations, membro ka ni Maria.